Nah, sir, ilis ito gering ani sir. Oh, kangok kay sir oh. Tanawa. Oh. Nah. Ilis ta gering ani sir, mo ilos compression, yun ka andar day. Ubirhol yun sir. General ubirhol. Nah, kangok kayo. Dito ka andar ni. Ayun, ang kuha niya, head niya. Muna head niya sir oh. Ang usaray kuan nay ang usaray nay kuan singaw kay singaw ini singaw usa dua tulo upat lima unom pito walo kabuk singaw i-grind nyo ni sir yun general overhaul ni problema ni lisod kay down mo na yung makina ni dako yung trabaho ni sir. Murag wala man nigi overhaul na siguro sir kay magdaan ning gasket na gitaod. Gasket daan. Hello. Murag wala na lagi overhaul ni gasket to. Daan di man ni bagong gasket, daan ni. Gasket daan. Oh, ang rodo ni sagol ang kuan rodo sa piston. Medyo under.